Welcome back to my channel. This is Eric Elot, guys. Mauna ni ang part 2 na kung gaganin na nga akong gikat. So part 2 ni sa milestroke, guys. So, yeah. So, please subscribe. Please subscribe, like and share.
Ay, talaga na. Biglaan. Ito dun. Bago dun dun. Isaw. Tanda mo sa... Tanda sa hayag kayo ba? Yogurt. Tanda sa sakadali. Wala pa man sa kita. Tuan lang ka na sa mga marites lang. Tanda ko doon. Ay, ganun. Asa? Ano naman? Pilotol. Ha? Sakit kayo mo. Sakit piloto? Oo. Ah, pag na wala. Gilid-gilid. Eh, parang musipa na.
So, taga may ba? Up, yeah. Dito uno sa December? Kalayo ka Tawag ba? lang yun yung mga kwanser, mga pizza 30, kaya kasi hindi mo madayon, mabalang igulan. Layo ka na booking nga. Ay, December pa man. Ano sa pa man taron? Sunod-sunod. Layo pa kayo, no? Layo po eh. Layo ka pa na booking nga. Sunod-sunod pa sa mana. Pero naniguro dyan ba, no? Oo. Oo, gani. Sige sir, upat mo kabuo. Ah, December 1. Sige sir. Wala ko nag-list na yung sundero. Marami, pero kung kadong ano booking nga, baga, mura ba iti unok adlaw ba? Sumula. Sobra ka, no? Oo. Masa wala ko basta. Hindi, sa adlaw lang. Irog ka daan, ma'am. Irog mo daan ang... Nalayo mo, no? December 1. Dili, ibutang lang diyan, mang December 1. Haraon. Agunoy, no? December 1. Agunoy, ibutang na niya. Upag tabuo. Ya, ibutang ang number. Isulat ang number na nanawag. Tawagan na to, wala pa ikuan. Pag umana na, ay, dili na siya dahil, ang ligo, yung dagat. Tawayan. Holiday biya ng December 1, no? Pula ang 1 mang December. Sulat ang number. Layo pa kayo, di pa mapan sa listahan na ba? Kalendaryo lang sa... Natin tayo napag-book sa Kuao, November 11. November 1 pag siya napag-book. Napasa sa Kuan Kuwait. Ang laro kasi. Bakasyon man siya. Yeah, bakasyon. Na 2 months ata. Bakasyon. Sakit na dyan kayong lawas. Nagwanta ba, OFW ba, no? Oo. Labi naglugan ng wagi manggilutay. Tama ko. Nagwanta dyan kasi malikod, ano ba? Sa puntang, ito ang mga. Grabe ang trabaho niya. Maugot. Nagoy amo, no? Isa pag nakay amo, trabaho nyo ka. Trabaho. Isa pag buutan mong amo. Oo. Pero kung gusto lang ng booking ng mga layo, tayo. Hapit sa isa kabuwan. Sige. Ha? Mga 26 adlang. Ano sa iyong napabok mo? Sa'yo ba, ni sir, eh? Siguro, agad mo pa. Okay po lang, maniguro.
O kung takabalo ba no, nga daghan po makasulod ang pizza ha. Mao yun. Yan guys, putlon na to guys, kay mag part 3 ta guys.